Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Marlo ginaingon ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Shit, tanghag. Ikay ni dasbag nako niya, ako'y danghag. Marlo? Ila ka nako. Huwag ka kailan ako? Wala ba da? Amaw, ako ni Ois, Josie. Josie? Namnisya ka? Sorry, Gid. Wa kaya ko dayon nimo saon nga. Kuwapa ka magmaayo, Gud. Saon na, Jude? Minyo na ko. Yes, may afam ko. Mag-atuan hiram ako. Namgod may negosyo. Mao ba? Ay, salamat sa mong pagpakaon ako, ha? Niatagay ko ni mo dada sa sosyal nga restaurant. Sus, salamat, good. Ikaw, minya na ka? Pila na imong anak, ha? Pila ka buok ang imong asawa? Grabihag pangutana. Usari akong asawa. Yapil ko si Happy. Unsa? Karon pa ka na uli, Marlo. Oh? Ayun makagikan, ay. Luya lagi kay kagnaw. Dawa, may basket. Ni Kensa. Sabihin ni Kinsa. Ako mga barkadang laki ko na akong kuyog. Sige na, tuog na diha. Masuko manong ka pangutanon, eh. Sakang buwang. Wa ko magdahong. Kalami mo dag sex ni Josie. Piha. Kikapoy ko maayo sa mga style da. Sumarian. Lusyang na. Tungkol siguro kay
niyara siya pirmi sa bahay. O dili na magatiman sing lawas. Pero si Josie, tumiag ang babayhan na, uy. Bida storya. Tinog ka ba eh? Lagi ba, Jerry? Wa ko magdahong nga. Magka one night stand min Josie. Bida. May ano? Lagi? Ito, pang laway na ko ba eh? Wa ko kapil. Wa atong reunion. Good, sa dihang ni-attend si Josie ba? Kunya, naabag yun. Cute and i-portion. Kasi first timer nga mo attend. Pero bida, matter pag Josie, nga ikaw mo yung crush high school pa ta. Ha? O ito nga, nakuha yun ay taon ni mo. Pag nakuha ka niya, pero bida, Lami ang Josie ba eh? Lami agad. lami kayo. Talikod, bigay, imagine mo, Sapa ka din. Unay. Pantay sitasyon ba? Luuyas yung mga anak ni Marian taon. Samot ka luoy si Marian kay sige maglingkod taon. Awa na may mahimo. Sige lang tuyos mo. Lagi? Rita, kung mapadagat yung tasyon, patay ka! Muli na kagbalik sa Amerika sa sunod adlaw. Ayaw sa. Extend sa pila ka adlaw. Dili mahimo, uy. Sige, nagpanawag na kung akong bana. Gimingaw na ko na siya na ako. O pag hani ka makalarga, gimingaw na ko nimo. Ayaw ka pala ka. Bisag sa video call, mag-sex ta. Mao man ka. Lagi. High-tech na gutaron. Mahimo na kaayo na. Pero, magpantay lang ta. Aron dili ta masakpan sa mong asawa. Magbantay ka ng duha, Josie. Aw di ka sad masakpan sa mong bana nga kano. Ihatod ko sa airport, ha? Og before ko malay ka, mag-sex ta ka ng sex nga dili og dili kita makalimtan, Marlo. Josie. Sa mga naglumbaan ay magpanghilag ang tulo ni mo ka mga anak, Marian! Lagi pa, uy. Gipanggutom na sila. Hay, bangag sa ilong! Hay, Mades Marlo! Wa ko kay Pao. Usa! Asawa ka, unyawa ka mahibawag asang imong bana! Di masad pasulti si Marlo kung asa siya pa. Ano buang na? Kanang pa, may dakang kwarta. Pagkamita sa kupi kay mo palit ko glutong daan sa may tindahan aron mahilom na ning mga bata pa. Ay, baya. Day 201, 201. Diha na lang na. Suman, di ka mapugan. O larga ka karon. Taki, ano ka? Miyawan ko niyo good. Huwag tama tapos ka. Oo, lagi ko niyo. Kini mo yung imong gimingawan sa? Marlo. Josie. Sa di pa kung ato sa airport. Magtagpo sa ito. Marlo. Oh, napos duty. Time out na ko. Time pa. Kay
Pila man ko anang lalaki. Amo man ang silingan. Hala, bana man na ni Marian. Magbuwag na dilas Marian o Marlo. Day Marian, wala mo si Marlo? Sige pa man, Ming, Marlo. Aw, unsa ko di ay? Ngano din ang utan naman ka, anak, noy? Dayon akong out ganina sa hotel, day. Nga akong gitrabahoan. Nakita ang ako si Marlo nga nagdaog mga gamit sa customer. Sweeto ra ba kayo silang duha? Yagbayan maganin ni Marlong babae. Wapa ra bang bayana, day. Unsa, noy? Diinday ka, Marlo. Nganong nawa kag tulo ka adlaw, ha? Ano sa kadiha, Marian? Tubag ako! Di trabaho! Grabe! Tulo ka adlaw ka nagtrabaho nga way uli-uli dinis bay? Ay, kung ina pag-anad sulti, ha? Diin ka! Ngano ka, oy? Diin ka! Kisay mo kuyog! Hindi ka magsigpao ni mo, eh. Nagbo ka! Hindi ka sa kayong mangutanan ko, anas, ha? Ayaw kalimot, Marian. Narbaho ko para sa atong pamilya. Para sa itong pamilya! Dahil ba kung baka naglibog kung asa kong ipakaon sa tuluta ka mga anak? Magduga sila sa paghilang kag ipagutom! Tulog ka kaadlaw wa muli! Nga naman diin ka! Gilumlupan kasi mo babay! Ha? Doon na kay babay! Doon na kay babay! Hilom! Dawatan ning kayo. Balit og bugas. Ingon man sudan. Hoy! Nakabati ka ba? Marian! Nabuang na kaniha. Tulala magod ka. Marian! Hoy! Mauni imong babay? Diyan magani. Sa imong cellphone, akong gi-screenshot. Siya imong gipulin ako. Oo. Kay nalusyang ka na. Oh! Nalusyang ko kay pirmi kong niara sa bahay nag-atiman sa tuluta ka mga anak. Nalusyang na ko pa! Ilmo ko idugam, Marian. Nagkatsugo lagi ka! Naluwas pa ko. Nalisuan na dahil sa mayong panghuna-huna si Marian tungod sa akong pagbisyo. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Marlo, diniling Tulmanon. What's the style? Nalisuan ang asawa tungod kay nagbisyo ang bana style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, galit sa RMN Drama.